karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Unsa? Kamao ka gyud. Di ta daling mabuking kung magkasinabot na ta. Kinahanglang mag-amping lang. Kay tingali og madunggaban ko ni Miss Mara. Sa ako na bang tanaw niya, no? Possessive ka ayon ng babayana. Gusto gid ka. So, dili maayong makita ta niya magsulti din og dugay. Right? Oh, asan ka? Maglikay lang ko sa chismis. O gusto na sad kong mag-swimming. Sa dagat or sa swimming pool? Sa dagat, syempre. Yes. Sundan ko siya. Ipahinam yung kumayo ni Cathy na. Idlas kayo. Bisan ko klaro ng patay kayo na ako. Magdali ko. Kinahanglan mag-una ko ni dagat. Hi. Oh, Cathy, may tuyo ka? Naka-swimsuit lagi ka? Ganahan kang mag-swimming ta sa dagat? Oh, Nahibaw ko nga nag-hangover ka. Mas baka ayaw ni mo nga maligo sa dagat. okay. Paabutan na ka, ha? Sige, magsulob lang kong daan og swimsuit. Tuktukan lang ako sa kong kwarto kung ready na ka. Justin. Magsugod na tas atong duwa. Hain naman ni Scotty. Huwag mo siya dinis ba yun? Kinahanglan makuha ko ni Bayana. Naroon magkapos na siya ako. Dali na! Si Mara? Dali, Mara. Dito tao. Ikaw ba ni Cathy si Mara? Panaway. Love! Nani ka diha? Pisat. Huwag dami! Ngano ka ba ni Cathy si Mara? Love! Love! Hinay lang. Hinay lang mo. Bugnawas tubig, uy. Ninuta din ang dapita, no? May bato man di ay din Yeah. Pangpang na kining bahinas baybayon. O dagko ng mga bato din Dali, love. Manglangoy ta. Dali. Hinay lang. Matuba lang. Mama, yung kukuwi. Murakit sila pag-uminyo. Ang ako tang mag-uwang dito. Nag-uul kanunay. Tungod sa kabuang ining Justin. Way mga konsensya. Ate, dili mamutubag si Caroline, oy. Balik lang siya og tawag, Romero. O balikan yun ako. Pero, ate, mahay mo bag mahibaw ko? Kung unsa imong tuyo ni Caroline nga gusto man ka nga magkasulti mo? Gusto ko makalakaw og balik. Unsa? Ay, tignawag is tubig, uy. Love, gutom mo ito. Kung mo na, mag-order ko og atong makaon. No. Ako na magkuhag atong pagkaon din eh. Magpatabang na lang ko ni Linda. Mas maayo pala. Taga na, ha? Okay. Kath, please kung bantayan na akong bana nga dili mo tanong flying chicks, ha? White chicks din, eh. Misali kiti ay siya nato, no? Hindi na siya. Pero, di ta mag-iskot ni Mara. Uy! Dali. Dali, kong kapako, Justin, gusto na. Justin. Diba, huwag ko matagpang mo. Sakto na to. Nanalagpaingon din niyo.
naglakot ka na ako. Ha? No. Dili, uy. Dili ikaw nga kung gikalagutan. Kada mga tao nga, nagpaingon din eh. Nindot kalikuan ng dapitan mo. Kay makapasilong ta sa dagkong bato. So, di ni mo mabaso lang uban nga ganahan sad nga mag-swimming din eh. Anong kauban mo nung sumara ka? Kuan, ako lang siyang kida. Aron dili siya magduda nato. Ha? Nagsugod pa ta. Og dili ko gusto nga magkagubot na dayon ta. Relax lang. Dili may mo. Ha? Unsay dili mahimo? Nganong nakasulti man ka nga dili mahimo? O unsay dili mahimo ha, Justin? Dili may mo nga, di ka masulo bisan ka sa usa ka semana. Oh, okay. Pwede man nga magkita ta, pero Ka na. kinahanglan ako ang magbuot sa time. Oh, unsa? Babae ko. Pusa kinahanglang maniguro ko nga dili ko maparehas ni Mara. Oh, unsay buot mo pasabot ka? Kinikuhit. Amiga man mi. Unya, sikretohon sad ko nimo. Ayaw kalimot nga, ikaw ang nagsugod ini. Iko naman kong nisulti nga ganahan ko nimo. Unya, kay ganahan sa kay ko nimo. Pugngan day nato ang atong gana. Sa ako nang giingon, kinahanglang maniguro ko kay babae ko. Unsa may gusto mo siguroon? Kung love na bagyod ang imong gipati para nako. Ug ako sad, kung love na bagyod akong gipati para nimo. Gusto ko maniguro. Kung dili ba lang ang akong lawas ang imong gustong kuhaon, ug pagkahuman, piyaan na lang ko nimo. Kati. Mo na imong plano nako no? Huh? Kay nag-una-una gud ko nimo. No. Dili na mo niya sa kuna-una. Nagtuo kang easy girl ko. Pero, may namahibaw ka, virgin pa ko. Usa? Katawa man ka. Dili ka mo tuo? Oh, okay. Ayog tuo. Sorry. Dili mi. Oo. Mituon ako. Alagkasog ko. Oh, unsa na Romero? Te, sorry jud ha. Dili yung tumbag si Carlin ti ay. Bili na lang siyag mensahe Romero. Unsa may ibili nako? Ignacia nga, ready na ko nga magpataod og artificial nga mga tiil. Mo ba? Okay, te, sige. Mataraw na ko, te. Malipay si Carlin na ng imong nahuna, te. Gusto ka makalakaw balik. Sige na, bili na siyag mensahe. Lagi kalma lang, kot. Sure naman ka nga, patiilan jud ka ni Carlin. Enjoy kay ko sa tapag pangaligos dagat. Ako sad, Miss Mara. Ikaw, Justin. Nga nang hiluman man kaayo ka. Milabad lang gamay nga kung nga natugay ko humol sa dagat. Muna na ko ninyo, ha? Okay. Miss Mara, musudan sa ko sa kong kwarto, Miss, ha? Okay. Ang naong sa panuhay nga, Justin. Kisapot siya, kawa makalugar na ko. Mao na ang gusto kong bation ni mo, Justin. Bation ni mo nga dili tanan nimong gusto imong makuha sa dakong kasayon. Oh, may nanawag ka. Hello, Romero. Ay, salamat in tao nga nakatubag ng juga Carlin. Unsa man, wala mo mabasa kong text? Naligo ko sa dagat. Maupay akong pagsuit. Isulti na lang ang problema. Dili man yung problema. Pero kibaw yung malipay yung kaani. Kaya si Di Alice Manggod, gusto na magpataon ng artificial ng mga tiil. Mao ba, Romero? Kinahanglang makakita ko lugar nga mahimo na mong abutanan ni Kati. Nabiti na kong maayo inita. Musamot ang akong kahigwaos nga. Masulo ko siya. Naulian na kita mo. Pero, asam kang napita ang safe para mga abutanan. Justin! Aray, Mara! Noong saan ka, nangkapag magana ko? Asa man milupad ang imong otok?
Nga dili ka man mamati na ako. Love? Hoy, Justin. Oh. Sulti ra gud tinuod. Unsa man? Kaulion ka na sa inyo? Gusto ka mo pauli sa mong asawa? Ha? Love, naguna-una lang ko kung unsa na plano ni Alice karon. Kinahanglan mabantayan na to siya. Unya, unsa may plano nimo? Unsa ka kung mupauli una ko ni Alice? No! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!